Hala, uy! Asa na ba ron akong bana, uy? Gahapon na jud to wala muli ba? Nabalaka na jud kog maayo ba, basin na nato'y lain. Hala, uy, dili jud ko musugot ba? Ma, asa man si Papa? Wa man lagi mo uli. Og si Lordo pod, asa man ron sila? Nah, baw lang pa, Proy, asa na ron imong amahan? Nabalaka na mga kog maayo diri, asa na ron? Ga, asa na ba yung taong ka, ga? Pag-amping yung taong, ga! Basin overtime ra siguro to imong amahan, maong wa ka uli ba? Basin lain ang overtime man ato ni Papa, ma. Sapa dira pa, Ploy. Nya ganahan ka. Nya si Lordo pod, labaw pa tong badlungon kayo. Basta pulan pa to nimo. Nanangit to nako gahapon nga magmudjol kuno siya atos ilang classmate. Unya hantod karon, wala pa mo jud mo uli. May pag-imo tong apason dito. Kung naunsa na to. Karon pa ko mata, ma. Kapoy kayo si Berting oh. Ako na pod, kapoy magi kayo. Kapulana jud ninyong mga bataa mo oy. Mura ra ba mo gagmay kaon? Grabe ra ba mo makalamoy? Ya kapulan kayo mo. May pag magbuhi ko nyog baboy kaysa ninyo. Mahimuslan pa. Mabaligya pa. Ma, unsay sudan? Uli na dyan ko sa katapulan ay. Din makagikan. Hala si mama ba? Di ba nalanghid na ko nimo gabi nga mag-module mi dito sa balay sa akong classmate? Unya niingon man ko ni uli og sayo. Nganong nabuntagan man ka? Hala in town, mao ganing karon ko ni uli kay niana man ka nga sayo ko mauli. Ikaw, Lordo. Di pa ka masugo diris balay, tubag-tubagon pa ko nimo gingonana. Ayo siguro kag palayason ka diri. Unsay sudan, ma? Tanawa dito sa lamisa, gitakuban. Ulit naglamoy. Ay ay. Lami kay niksudan ba? Kanina anis mga lechon, lambay. Ako mga ampay ba? Taon di. Unsa man eh? Wa man lagi sudan diri, ma. Aw, malas ka! Nga nang karon pa bitaw ka ni uli. Mao na ni ron, mura na tag dili pamilya ani kay dili na tabinlan. Aroy ni mo, Lordo. Maayo ra pug dili ka binlan. Kitapulan kay kanda ko. Kapoy aning dili tabinlan eh. Ma, ato sa kusbaskitan. Kung sa makasbaskitan. Ah, unsa pa man di ay, mananaw na sad nagwapo nga magduwa adto. Taka lang ay. Unsa man tinuod na? Dili oroy, ma. Taka kuno ay. Moadto na sad ka sa imong mga amiga kay magduwa na sad og Chinese garter. Taka-taka lang makadira. Ato baskitan aron mag-observe. Nganong mag-observe ra man ka dong? Kung magdula di ka. Oroy ma, mag-observe na sad nagnabay gwapo nga magduwag basketball adto. Mga maldito man ang tatagkaliwat. Nga naman yung taong na Barbie naman na siya. Pasagdiin na lang na, Lordo. Kay bawo bitaw kang maora na daga na to dire. Yon sa man, niinom nakagatas daan. O ma, ato sa kuha. Sige dong, amping adto ha. Ay pasingot og mayo, uli bayag sayo. Ah, ginatas man sila. Kita ni bisag sinundog nga kape, wajud ta, paim na. Pangaoy sa adto, Lordo kaw kay hapit na ra bating uwan, basig wala tay isugno dira. Ah, wala manggay ta ninyo binli, sugoon pa ko ninyo dira. Inyo ang tiil may sugno dira. Sige na. Ma, ni ulit na lang dahil ko kay way gwapo, eh, way duwa dito. Aw mayo hinuon. Si Berting oh, kay mao nagdakog kaon na ato dire. Naunsa kita may sugoon nga wala man gani tay kaon dire. Ah, naunsa kapoy magi kayo. Gikapoy kag lamoy. Ikaw lay pangahoy do, Beteng. Kay paugason ko nagplato si Lordo dira. Sige ma. Na, pahugaso na pud tay. Kamay hugas diya kay kamay nagamit anang plato. Naunsa na gud taon daan eh. Dili ka patuo, Lordo. Lupad ng platos naong nimong bataa karon. Oroy nimo ma. Kanos aba nagitog kag pako ng plato nganong imo naman ang paluparon. Hugasi na ba? Mahugas ra kog makakaon ako. Naay ginamos dira oh, mao na isudan. Ah, sila ginatas, kita ani ginamos. Bahala oroy ng sudana. Ayaw paghinilas dira, Lordoy. Kay pobre ra ta, kaon og unsa ang naa. Ah, ila lami kay sudan. Unya paimnon pa jud gatas. Kita ani ginamos na lang. Ay labis dili ka pakanon dira. Dili gud ko mukaon oy, naunsa. Unya, ayaw pud mapanugo dira. Ang nakaingon murag masugo. Masugo di ka dire. Nga pulpul makayo ka. Makasurok jud kag dugo eh. Naa pa di kay dugo ma. Abi na ako wala na nay dugo ng lawasa na. Maimpas man tanyog sayo mga bata moy panglayas ka mo diri oy. Maayo noon para wala na sigyaw-yaw. Salbahisa jud ning bata gusto jud ka mamatay ko imo na jud kong patyon. Ay, naguguli ha! Patay ka dali! Abang. Oras dugay mahuman akong hunahuna perming gadagan. Tanan ko akong giatangan niya bisan unsa ako ang gitripan. Sulod sa tapon niya walay mabuhat. Lisod sa kong.